Tungod sa kamalampuson sa sugbusog program o sa mga kaayuhan nga nahatag niini ngadto sa mga pamilyang Sugbuanon, ilusad na sab sa Kapitolyo ang laing hugna sa maong programa karong Marso. Karong sunod buwan, formal nga sugdan ang round 3 dungan sa awarding sa provincial winners sa sugbusog sa eskwelahan ug sugbusog sa istasyonan sa kapulisan. Kimduman nga wa dayon mapahigayon ang awarding sa mga mananaog sa maong programa tungod sa kadaot sa Bagyong Odette. 7 ka mga publikong eskwelahan ug 7 usab ka istasyonan sa kapulisan ang gipilian sa mga hurado aron maoy ideklarar nga mga mananaog sa provincial level. Ang sugbusog program nga gipasiugdahan ni Gobernador Gwen Garcia mipukaw dili lang ang pagkamamugnaon ug pagkakugihan sa mga magtutudlo, ginikanan ug kapulisan. Napukaw usab niini ang interes sa mga Sugbuanon, ilabi na sa kabataan sa kamahinungdanon sa pagpananom. Sanglit pinaagi niini makakaon sila og limpyo og sustansyado nga mga utanon nga gikan mismo sa ilang tugkaran. Ug kun adunay sobra, mahalinan pa sila nga maghatag og dugang income sa ilang pamilya. Dihang unang gilusad ang sugbusog program niadtong Abril 2020, ang households og purok sa mga barangay pa lang ang gipaubos sa contest. Apan mas gipalapdan kini sa Kapitolyo o giapil na ang mga barangay, mga lungsod ug syudad, diin dulan 45,000 ka entries gikan sa household ug purok ang nadawat sa Kapitolyo nga gikan sa 1,091 ka mga barangay. Ang Kapitolyo ni download og 1,200,000 ka pesos nga pondo alang sa mga barangay sa pagpatuman sa sugbusog. Samtang tagsa ka milyon ka pesos sa matag lungsod ug syudad alang sa pagpatuman usab sa programa ug pagpa-contest. Niadtong Abril 2021, gilusad ang laing hugna sa sugbusog ug ning higayuna gipaapil na usab ang mga eskwelahan. Diin miabot og dulan 1,500 ka mga publikong eskwelahan ang nisalmot sa programa. Niapil usab ang 56 ka mga istasyonan sa pulis. Moapil na usab gani ang mga sundao ubos sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines kun AFP. Tungod sa mga kaayuhan nga nahimo sa sugbusog program, mismo si Agriculture Secretary William Dar nakaingon nga angayan gyud sundugon sa laing mga dapit sa nasod ug himuon nga sumbanan ang vegetable gardening sa lalawigan sa Sugbo. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.